Ako si Rap-Rap, ginaingon. Daghan na kayo na maligya og pampaputi og pampagwapa. Way pampagwapa diha sa batasan, kay mupalit ko. Kay doon ako yatagan aron mo gwapa ang iyang batasan. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga. Dili ko mahimo mahikalimtan. Tuman na ako eh. Mapito ka rin dito eh. Tulog ako sa bayong kaon. Sigurado ko na kaluto na ginulog panihapon ng akong asawa. Paspasan ko nagal sa motor kay guton ng kayo. Uyala. Wa may sud ning kaldero eh. Wa maglungag si Janet. Ug ang lamisa. Way sudan nga giandam. Paita ning bayhan na eh. Na, tuwa na tingalit to sa among kwarto. Sige lang taon niya siya og katog eh. Wa man magunahuna nga gutom mo nang iyang bana gikan nag-overtime sa trabaho. Dayoy, naunsa man ta. Nah. Naghigda naman ka diha, day. Nga nagpanti lang. Huwag ka magluto sa ito panihapon, day. Gutom na kayo, day. Nga gikan nga nag-overtime ko. Nasuko ka, Rap-Rap, ha? Wako masuko, pero gigutom ko. Huwag ka magluto sa ito panihapon. Gabiya sa nimo, eh. Naibawan bitaw ko nga nag-overtime ka. Kaya wa man ka mauli og hapon. Nagtuo man ko nga ato na lang ka dito mukaon sa gawas. Mo nga nagpalit na lang sa kugluto daan sa gawas para nako. Suko di ka. Barog day ay. Sulo ba ng sinina? Palitin kong makaon sa gawas. Pigigutom ko. Iki palit ito. Hanggaw ka man ka ha. Masuko man ka diha. Nagpaabot ko nimo diri sa kama. Aron abot nimo mag-charger dayon ta. Unya mo na imong isugat nako. Kasaba? Pidang nilara gini mo batasan ay. Diya ka na ay. Oh, yan eh. Talagot ka ba yan? Mito ka na bang akong gana sa sex? Kalit lang hinuog ka paong tungod sa akong kalagot. Wiset. Magyud eh. Day, kuni ko di ako sa ka takos nga kanon be. Nya, subding sa daya nga. Kanang bugnaw kay day. Paspas kong kaon be. Balik ko itong akong sawa na. Naghindar ba itong daan nga. Nagpanti lang. Ako na ba itong nasinghagan na. Sapot mo kay gutom na tayo. Day? Day, Janet. Busog na ko, Day. Ay, salamat kay wa ka magsulog si Nina. Dali, be. Ubuon tani mong panty, be. Ay! Kita, ay! Ay, kutos-kuto-kuto na nga mo kung ipatiran. Among kabayana kay, pati agin yung batasan, ay! Tukar ng gani mo. Abi kay busog naman ka. Gani ha. Kahit kasi mong tingog na ko. Hawa dia. Pahawa. Di ka gani mo pahawa ron. Kuhaon ko tong kutsilyo og dungkapon ta kang animal ka. Pinsanin!
Samantahon mo taon, unsa ba mo? Kaniadto sa uyab pa mo, labing kay mo. Pero karon nga minyo na mo Mura ba mo iring iro, magsige naman namtog away taon Wa man ko mangaway niya, good. Siro may nangaway na ko pa. Suko siya na ko gabi nga akong gisinghagan. Nga wa manganda mong panihapon. Sa nga gutom na kay ko, gikan nag-overtime sa trabaho. Natuo sa tingali to siya nga, ato na lang ka manihapos gawas. Nangilad yung nagbatasan ba Bawaan pa nga ingon ana dahil nagbatasan dahil nga nagtaras. Mas maipagwaan na ako sa pangasawa, Rap, rap. Sukad na minyo, may gawas lagi niyang bati niyang batasan. Naagyan na usay nga ako'y Unsa? nang labas sa among mga bulingon. Ako'y manglimpyo. Magsigil na siya. Kuhan ka nang yabag-yabag. Oo nga. Basta kay may gawas lagi bati niyang batasan ba Oo na, lagi kung ingon ninyo, labing kayo mo primero, uya pa mo, karon nagwantahan na do. Kwantahan na. Kaya mo naman na siyang asawa. Beda no, ikaw maanas batasan na yung asawa. Inana na maginasya, guntahan lang na unsa mga. Ay, may baka, may dado Yung asawa ni mo, ibutan kayo. Yung asawa, batasan, di makaog iro Forbid. Pero kung say kayo nga mapaana, ginasya niyo mo. Puting habhabi mo, ha? Mura sa kagiro nga habhab sa imong asawa. Pagsara gyud na magpaana na ko Sa, ay Pagsara kung kayo. ilara. Pagsara lagi. Sa gani, ako na lang mag paupoy-upoy aron. Aron lang ko makaturjak ni. Ha? Maayo kay nakita na ka. Oh, okay. Day, Norma. Unsa may ato nimo day, ha? Hindi sa Norma. Ay ko ay. Dado. Hidlaw ko ba ni? Sa oy, unsa man? Unsa man ha? Padala lagi kag bag. Mga pahumot mo gyapon na day. Oy, og nasa ko'y para pagwapa o pampaputi sa panit. Paliti ko ani be para si mong asawa ba? Sige, palit ko. Kailan na, ha? Kailan tanan? Kay bayaran ko na. Malipay itong sawa na ko. Day. Ah, Wa kay baligya diha day nga pampagwapa og batasan day Norma. Kay mo palit ko, doon ako hatagan. pampagwapa sa batasan? Oo. Bag-usad na da. Kinsa man bayhan lang imong hatagan oy. Ang akong asawa ngilad kay batasan Ay, do na epektibo nga tambal ana. Uy, doon na. Unsa man? Pangabit Oh, ni ako ay. Sige dali na. Lutan ka ba? Kaya na kay ko nakagusto nimo na bro. Oo. Dali. Patambal, pre! Patambal! Unsa? Purbida, kita bala yun kang Norman. Nauyab yun ka niya. Kiyawang ibawa na yung asawa. bahala siya. May bawa siya Kung may bawa siya na ipahok mo na ako. Kung makigbuwag ba siya na ako? Iyay. Basta kay gikabit ako sa Norma bay kay gusto ko nga doon ako ka-sex kada adlaw. Tagsara may mag-sex na ako sa akong asawa. Pero minti lagi sapo to. Samo kay itong bayana. Busaad to ko ni pangitaon sa laing babae bay. Kalami. Gusto na ko dahil taga-adlaw, buntag gabi, unto hapon, gabi, banag-banag. Anak maayo, imo na tanana. Okay, kalami ani. Problem. Buwag mong asawa. Kita'y magpuyo. Aron kada adlaw ni kalami ani. Kalami ani.
Dito ko mibati og katagbawan sa sex ni Norma nga akong kabit. Nya, buutan lagi kay siya. Busa ko masayod og akong asawa nga may kabit ko. Andam ko makigbuwag niya bisan unsang orasa. Kay duna na ko ilaing babae nga nakita nga andam kong ipuli niya. Mga kutuma kasama, ang kaagi ni Rap Rap, dinining tulumanon. What's the style? May lain ng babaeng nakita style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.